Sausa. Pasiluwa dong ha nga maglisod na may buhi ni mo dong. Saon naglisod mo sa bidinigon sa amo. Maong nakahukumi nga ihatag ka lang na mo sa mong iyaan nga tiguwang na. Tiyo. Paulo, dali na ka na. Iklo, Nga naman. inyong basa kong ihatag sa lain, lo. Kung mapulaan mo na ko ni Lola. Dili. Dili mahitabo ay hatag ka na mo. Bisan tiguang nami pero maningkamot mi nga makahuman kasi mong pag-eskwela. Inodla, inyong kong paiskulahon. Oh, Paulo. Eh, may eskwela ko. Aluoy, yan magod. Wala kayo mamagpapa. Wa, bata pa man ko. Nagkipiyaan ko sa kong mamagpapa. Aluoy, ano naman? Kung may baw. Apo, ay nagkahinay naming loy-loy di mo. Ay basi dili na namo kaya nga paiskwelahon ka sa kolehiyo. La, okay ra la. Ako naman sad ko. Makapangita naman kong pagi. Ayaw na lang mo pag-una-una na ako la. Kaya rin akong kaugalingon. Apo, La, pwede ko manguta na. ayaw siya ba na? Unsa magiday na itabo. Nganong gibiyaan mo ko sa akong mamagpapa. Opat ka buwan ka pa lang daw niya to. Unsa? Nangabang ubay sila sa mama o papa di mo. Pag-una, malipayon sila sa mamang papa di mo. Grabe ang ilang panaghigugmay. Hangtod nga nagkaanak sila. Ug napunan pagidugo siya nga mao ikaw. Unsa? Sa ato pa, naapagiday ko yung usak kaigsuon. Oh, Paulo. Pero sa dihang nasakpa ni Baba di mo gamay laing babae si Papa di mo. Way adlaw nga dili sila maglalis. Hangtod nga, nibiya si Papa di mo. Ug wa na gyud magpatimaw. Ug si Baba di mo naglibog sa iyang buhaton. Depressed tungod kay batod pa. Wa siya ikapuhi ninyong duha ka man nagsuon. Oh, Tulo na kagabi nga nadunggan sa mga silingan ang inyong mga hilak sa imong magkuwang sa pagtuo nga naa pa inyong mama o papa sa bay. Pero sa dihang giablihan nila ang pultahan, dito nila masuta nga kamo na lang di ay sa imong magkuwang. Og sa ilang pagkita ni mo, napuno ka na daw sa hugaw ni mo. Og si kuya ni mo, perti ko nung pagkadaot na. kung naapa ko'y maguwang, asa man siya karon Lola. Ikaw din akong manghod. Umanay, Sa akong tanaw ni mo, murag. Mayo na may mga himtang. dili man eh. Tanikamot lang jud ko, balag, lisod. Kaya gusto jud ko nga makahumas kong pagtuon. Mayo pa ka. Nakaya ni mo musubay sa sakong dahan. Bisan, lisod kayo. Kaya ako, dali kong nada sa mga tentasyon maong niya. Lisod yun ang kinabuhi na ko ron. Gani, may duha na ko kanak. Unsa ni? Siguro kung nagtarong pa lang sa ko, tingali graduate na ko ron. Manay, Ay, hintay may magutag. Mga ginikanan nga wayayo. Dili yung tatay ngunaan ni karon. Kung tarong pa lang ang atong mga ginikanan. manay. Wa ba kay planong pangitaon sila? Pagitaon? Gibiya ang ganita, di ba? Ilat ang gisalikway sa gamay pa ta. Mabitaw ang nagkabuwag ta. Mura ratag iro para nila. Aw, may pagani ang tinuod ng iro. Kay, dad-on yun silang amo. Bisan asa, pero kita. Kung nahingawa gid sila na to, hagbay raw ta nilang gipangita. Pero wa. Maong dad-on ko gid sa akong kamatayon ng akong gibating kalagot nila. Manay, DC Ayaw pa nakita sa imong magkuwang. okay naman la. Oh, nga naman ka.
Sa tinuod la, wa mo kagibating kalagot sa kong ginikanan. Kay wa mo jud ko'y mahinumduman nga memorya uban nila. Pero nakunahuna lang ko. Unsa silang klasiyas ginikanan nga makaako sa lagbiya sa sama na kung upat palang kabuan atong panahon na. Maluoy lang kong magunahuna sa bata nga ako la. Paulo, Maong ako la. Dako kay ko pasalamat ninyo ni Lolo sa inyong pagsagop nako. Bisan layo na ko ninyo nga kadugo pero inyo gihapon kong gisagop ug gidawat dinhi. kana tungod kay mahal ka na mo, apo. Mao nga man kamot jud ko sa kinabuhi la. Aron kung naan ako'y trabaho, makabawi ko ninyo ni Lolo. Ayaw na paghuna-hunaan. Makita lang na mo nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Malipay na mi ana, apo. Salamat la. Ay, congrats, apo. Salamat la. Ikaw na lagi. Asa na si Lolo? Ay, nagalain ang lawas, oy. Ay, ganahan ganyan na kayo itong buuban din pero saon, dili man kuno niya kaya. Ay, nahibaw na ka, tigo ang labihas lolo, di bo. Lagi la. Okay na la eh. Nakasabot ako. Ay, dali, mabaulit na ta, kaya ako'y gisugo dito sa bahay, papalit og mga sudan, para mo'y atong kasyawaan. Sige la. Nang, maayo kay naabot na mo. Sinoy Pedro gida sa ospital na kagiatake. Ay, ginoo ko. La, dali. Ato na sa Lolo. La, sukad lang nawas Lolo. Di na kay kamukhaon. Ngayon, daot na kay ka. Ayaw ka balakan ako, apo. Hindi maigon ka gabuti ka pa og boarding shop. Ola, Ay, nahibaw kung kaya na di mo. Pag nahibaw ko matuman na ginunya ni mo ang imong pangandoy nga mamahimong nurse pohon. Dako akong pagtuo, apo. Nga matuman na ginunya ni mo imong tanang pangandoy. salamat la. Pero la, gusto ko nga kusgan gihapon ka anang higayon na ha. Kay mabawi para ba ko nimo? Ay, bisan pagwa na ko anang higayon na, apo. Proud na kaayo ko ni mo nga nakita na ko nga ning kamot kas kinabuhi. Huwag nakasiguro kong proud sa kaayo turon si lolo ni mo nga nagtalaw ni mo. La, Silingan, congrats! Nurse na gid ka. ha? Naa naman ang results, nasa online. Tanawa gani, naay mong pangan dito. Naa ka, apo. Ola, ito pasar ko. Yes! Naras na yung mga pula. Naras na ko. Ay, salamat sa Ginoo. Congrats, apo. Congrats. Oh, ang nilak mo ka la. Luha ni kalipay, apo ko. Salamat la. Hello guys! Sugbatag barbecue, isa ka ulo, snack lang.
kinaidong. Singko ning kinaidong. Boy, yan! Asam vlogger na ba yun? Ha? Abang vlogger na Dura na ba yun? Vlogger na Dura na ba yun? Yung suriso dong. 15. 15. Oo. Eh, pila na dong? 35. Kurita tam na. Oo. Okay, kakurin ka na. Sabi na wala ning inday balot na pa de. Na pa de yun siya. Tagagbiin mo na. Kurik kan man iyang balot at try ka. Rider, pangisiyan yan. Nasa tubang bahay. Nagutas yan eh. Ligawan na rin si Soy Gia. Ha? Ligawan na rin. Ligawan? Anong ligawan? Ang mutla. Saan?
Ay, badlungon ay. Consumption ra ka. Ingaw man pod, kaya ra man ako. Kaya ra. Magansi ko. Oh. So pakero man. Wala man. Dito ka. Bago nila. May tutukiwo ka ng gamot. Masako man. Hindi mamili mag-apply. Dagko. Siguro lamit may nagko. Na muna di man din mag-utok. Ay utok. Sorry. Kare ko. Ano naman? Baba. Di na ko yan. Kanay bato. Ay bakit ma? Hindi na makadito. Yes. Diyan ka muna. Sorry mo. Super pa sa close. Ha? Pre, ano mga wapa? Ikaw, kay pangit ba ka? Di kita kapalitan. Ako mo na nga, o sige ay.
Salamat po. Ikaw talaga dong. Kirain niyo mo. Ah, Diyan sa pinaswito ka. okay. Submission na po kami Facebook. Ano naman po? Patira. Imong po anon, pitulon. Isa mag Submission po. isa magkuan. Maandan na nila nga. Ito sa lang. Maujit. Isa na ikauban sa submission ka po. Magkuha sa kuwan. 10, 20, 30, 40, 50.